Entry sa float category sa Pasigarbo Sugbo 2024 sa lungsod sa Dumanhog. Naugnaw sa sunog. Si Luan Merolina sa report. Sa post ni Mike G. Lord Grolio, Artistic Director sa Pasigarbo sa Sugbo Bisnog Festival, gipakita pa niini ang hitsura sa ilang float dihang natapos na nila kini pagdayan-dayan. Usa ka dakong manok himungaan nga nangitlog ang giporma sa atubangang bahin sa float, samtang sa tunga makita ang mga lechon manok Bisaya. Samtang ang luyo sa float, giporma nga susama sa St. Francis de Assisi Church. Base sa investigasyon sa Cebu City Fire Station, gikan sa batang bahin sa Sugbo ang naasoy float kagahapon sa buntag ug pag-abot ni ini sa may SRP alas 10:12 sa buntag, nabantayan na lang sa truck boy nga nagkayo na ang luyong bahin sa float. Maayo na lang kay daling nakanaog ang driver ug ang truck boy hinungdan nga way na angol o nakalas atul sa hitabo. Ibikan sa kalayo sa biyahe, posible nga natambunan man gud ang kuan ang tambutso ni ang tanang kainit ang tugid ni banda sa mga ining materyales sa baong float, mga foam, bagong tigtalan. Alas 10:17 naabot ang mga sakop sa Cebu City Fire Station sa himutangan sa nasunog nga float sa may SRP ug pag alas 10:36 sa buntag hingpit nga napaong ang kayo. 600,000 pesos ang gibiling danyo sa maong sunog. Matod sa ilang artistic director, human sa sunog, dali nilang gidayan-dayanan ang elf truck sa LGU sa ilang mga set props aron aduna gihapon sila'y entry alang sa float category. Samtang ang Toledo City nga mo'y gisundan nila atol sa street dancing, may pakusog sa volume sa ilang audio van aron may muduyog sa ilang pagsayaw. Other contingents nga silingan during street dancing, nagpahulang gid sila silang audio. O niya, moto na rescue na mo, nakapadala yung audio diri na sa mga last station. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merolina, Balitang Bisdak.